sa tibuok ninyong kasing-kasing. Jeremias Kapitulo 29, versikulo 13. Ug kamo mangita kanako, ug makakaplag kanako, sa diha nga kamo mangita kanako, uba ng inyong bugos nga kasing-kasing. Daghan ang nagsandig sa gituohang paglaom nga walay tinuod nga pundasyon. Ang tuburan wala mahinloi. Busa ang mga sapa nga nagagikan ni adtong tuburan, dili putli. Hinloi ang tuburan ug ang mga sapa mahimong putli. Kung ang kasing-kasing husto, ang imong mga pulong, imong sinina, imong mga buhat, ang tanan husto. Kulang ang tinuod nga pagkadiyos nun. Dili nako pakaulawan ang akong agalon sa pag-angkon nga ang usa ka walay pagtagad, walay hinungdan, walay pag-ampo nga tawo, usa ka Kristohanon. Dili. Ang usa ka Kristohanon adunay kadaugan batok sa iyang mga pag-antos, sa iyang mga pagbati. Adunay tambal alang sa masakiton sa sala nga kalag, kana nga tambal anaa kang Hesus, bililhon nga manluluwas. Ang iyang grasya igo alang sa labing huyang. Og ang labing kusgan kinahanglan usab nga adunay iyang grasya o siya mawala. Nakita nako kung giunsa kini nga grasya makuha adto sa imong aparador ug didto lamang mga liupo sa Dios. Buhati ako og usa ka hinlo nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka mataro nga espiritu sa sulod nako. Pagmatinud-anon, pagmasinsero, ang kinasing-kasing nga pag-ampo mapuslanon kaayo. Sama ni Jacob, pakigbisog sa pag-ampo, pagsakit. Si Jesus sa tanaman, gisingot sa dagkong tulo sa dugo. Kinahanglan ka maningkamot, ayaw biyai ang imong aparador hangtod nga mobati ka nga lig-on sa Dios. Unya pagbantay, ug basta ikaw magbantay ug magampo, mahimo nimong mapugngan kining daotang mga kasamok, ug ang grasya sa Dios makahimo ug magpakita kanimo. Ang Dios dili motugot nga ako mohunong sa pagpasidaan kanimo. Batanong mga higala, pangitaa ang Ginoo sa tibuok ninyong kasing-kasing. Umari kamo uban ang kasibot, ug sa diha nga kamo kinasing-kasing nga mubati, nga sa walay panabang sa Dios kamo mamatay, sa diha nga kamo muhangad kaniya, ingon sa usa ka lagsaw nga nagahangos sa pagpangita sa tubig sa mga sapa. Unya ang Ginoo magapalig-on kaninyo sa madali. Unya ang imong kalinaw mula pa sa tanang pagsabot. Kung nagpaabot ka sa kaluwasan, kinahanglan ka magampo. Pag-ampo sa Dios, sa pagbuhat kanimo sa usa ka hingpit nga pagbag-o, aron ang mga bunga sa iyang espiritu mupuyo kanimo. Pribilehiyo sa matag Kristohanon ang pagtagamtam sa lawom nga paglihok sa espiritu sa Dios. Ang usa ka matamis nga langit nung kalinaw mulukop sa huna-huna, ug ikaw mahigugma sa pagpamalandong sa Dios ug sa langit. Magpakabusog ka sa mahimayaong mga saad sa iyang pulong. Apan hibalui una nga ikaw nakasugod na sa Kristohanong dalan. Hibalui nga ang unang mga lakang gihimo sa dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan.